Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, feeding time sa amo ang kuan baboy kay ana ako diri trabaho sa kuan local foods. And kasagaran mga organic ra amo ang gipang diri kasagaran sa mga ingredients sa mga pagkaon. So mga tag manok, umuni gisagol sa mga manok ang among gamiton. And then pag-angay mo diha kay pagka mudto og hapon ako may mamasaw og baboy, so moadto ta sa guard sa kuan kay mamasaw ta og baboy dito. So mo ni ang ilang farm o very big farm, mga kamuti and anything else na may mga mangga, may mga herbs nga daghan diri nga gipang tanom. Tinto pe amo ang kuan dito kanang daghan kami dito kuno talong, may kapayas og mangga-mangga. Ya. Diri kon ining mint nga tanom yung mga sibuyas and namunga na po diri ag kuan kaning bagyo beans. So na po mga bagyo beans rao, so namunga na nakaipo mi anig sang adlaw mga lusaon ka kilo nara ay maato na kuhad to guys. Kay mo ari pa ko diri sa mga manok ay nagsunsunod man kay maraming kadiri sa kuan babuyan kay gimingaw na ko og kuan aning paso aning baboy diri. So kanta diri sa babuyan diri ay napuno naman yung tubig nga akong gisalod sa ko sa ibalhin. Nanay ara mo ha ang tubig ano. Tapos ang huluman daaning pasaw para mahumok na siya. Pagmina natin ito ang dito tubig. Sino lagi mo mga oy nangabuling na mo pag-ayo naligo na mo ano yung kagulingong tae na pag-ao mo diha buon sa bigay ipang milwig man mo oy buon sa ni kay aron malimpyo mo. Bulat. Nagping na pod. Bulat. Bulat sa hugaw kay mo. Tagko na gid mo da. 3 months pa ni. Ang babuya. Tagko na. Sa pag-ilog mo mag-ilog so tulaan na mo. So I working here for almost 1 month and hapit ako mag 2 months karong March 4. So ang mga guest na mo diri kasagaran is mga foreigner na basta bisag asa nga nasa moabot nga bisag asa nga laing lugar. We are open at 8 a.m. to 8 p.m.
And then ang among giserve diri is kanang mga local foods, mga usually organic, pick from the farm. And then may farm pod sa luyo nga among ginapik nga para mo among isagol diri sa among mga ingredients sa mga menu. So muna lang mga menu sa magkaganahan pa nga mag-order o magpa-book sa among kwan, i-search lang ninyo ang Ayans Massage and Local Foods sa Google Maps, mga makita ninyo dito. Thank